Sugtuno naman ang taktika, pero nalay apan. Sino apan? Namang ginakaingon sa kuha nga, pisot pa daw ka. May nag-ingon siya. Boss, mingaw lagi ron, way hamal. Wala, birthday ron, boss. Mag-iluta ko niyo na ron kusga ni Hamal ba? Ano pa ka to? Praguso? Mutik kamay kami sa talim. Usa may kingon-ingon ni mo siya? Sige, uningon ako sa iya. Ani magkakatong gipanguyaban ako nga chika ba? Tapos magalis ni ba? Sabi labot na ko itong gipanguyaban din mo nga chika. Malo ka? Sugtununon ang tatong atong niya. Nya, sa may problema? Shit ka ingon ani. Sorry kay Jay, nalit ko gamay. Di ba karon mo kunin mga adlaw sugton? Pak. Sugtuno naman ang taktika, pero nalay apan. Sino apan? Namang ginakaingon sa kuha nga, pisot pa daw ka. May nag-ingon siya. Tiwag nila, inag-ingonan ni siya ba? Shit kang tawa na ka. Tinuod jud ay nga pisot pa siya. Na, wala man ko nag-ingon. Na, isa man na. Giaway ko sa eskwelahan niya. Giaway ka sa eskwelahan? Giyon sa mga pag-away? Gibukbok ko nila. Di kamay nga no, nagpabukbok man ka nga sa to pamilya, walay bukbokunon sa tuwa. Isaway ko nila ya, mura daw kong turtle. Kanya na, kung sa itong istoryalis sa Driperino, Bik, ako sa istorya ng umangod ba? Unsa man ka, pag sungugon nga ni ka, pag sawayon kag mura kag turtle, bigyi dito sa tiyan ha? Ayun na pagdudua, bigyi dito. Sige. Tila ka na, pasir ito Sige, eskwela Raya. taraw. Ati, anong bag si mangod ni Sila May? Asa man nakuha na? Dingdong resoluta na ba? O lagi, pala na siya, basta mo na yung gusto niya. Balik ta sa yung istorya, Bi. Kato ba, wala dyan kay gisultian lain? Balik-balik yun ang wala. Dili, manggod, wala manggod ako siya gisultian ngayon anak ka. Ingon ani naman akong giingon sa iya. Hey! Ati! Nakabalita ko ba nga kaning nanguyab din si Paploy sa imo ha? Oh, Sure eh! lagi. Kabalo ka dyan, dapat sugtun dyan mo na si Paploy ba? Sugtuno naman jud nako siya. Tama. Tama jud kayo na imong desisyon nga sugtun nimo siya kay aron. Ugma makapatuloy na siya ba kay ni edad medyo. Basta kabalo na kasong pagits kung gits ha. Dapat sugtun nimo siya karong adlaw aron matuloy siya ugma ha. Pasis ako kinapukueton ha. Sugta ha. Pisot pa to siya. Ate, mataan ni Maro nung gula istorya ba? Pero wala lang Yeah. direct. Balik na po. Giaway na po ko nila ya. Giaway na pod ka. Putik ka may usa tikingon ako sa imo ha. Pag-awayon nga rin kasumbago na nimo. Ako naman to gibigyan niya, gikulatan ako, natumba na sila. Isugay ko mangod no. Isugan eh. Tama ka mo naghilak manghihapon ka. Alangan, nagisaway naman ko nila. Ah, warang isaway na po. Nya unsa may gisaway nila sa imo ha? Mura daw ko ninja turtle daw. May pasi na dito abi. Sibat. Unsa naman yung mangod eh. Patay mahimo engkantom gud amahan anak. Dapat kung love nimong isa ka tao, di na ka magbase kung unsay kulang siya ha. Sagdi lang pero nako introduce nga dula sa inyo mo ang Aurora game, i-click niyo ng link sa comment section tapos click download, mamili ka da na register og login. Pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration mo tanan mo dire cellphone number, password, verification code og referral ID din boom, automatic makasulod na ka sa Aurora game na klase-klaseng dula dira na Dragon Tiger color game ug uban pa. Pero ako i-try ng color game kay color na siya. Tayo madaogan ka, nya gusto nimo mag-cash out, i-click nimo ng withdraw, ibutan mo dire mo GCash account, GCash number, OTP din automatic maka-withdraw na ka. Unya kung nalingaw pa ka sa dula, unya nahutan kag coins, i-click na nimo ng plus sign, mamili ka na 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. GCash kag gamitan nya unsa man na-gets ninyo? Kung na-gets ka ninyo, ubanan sa nako sa Paploy magpatuli.